Yes. Hello. May buntag Mindanao, may buntag Visayas, may buntag Luzon, may buntag tibuok kalibutan, nga kanunay nakasunod ng itong programa, matag buntag, matag gabi, diri sa Tili Radio, Radio Runa, DXQ, RPN, CDO. O may buntag sound, sa itong maigsyon diya sa Bohol, kami ginailan, Bukidnon, Misamis Oriental, o sa itong siyudad sa Cagayan de Oro City, good morning, at law karoon nga, Martes. Okay, let us pray. Father God, we come to your presence in the mighty name of Jesus Christ of Nazareth with the power of the Holy Spirit. Father, thank you so much this morning. Thank you so much for sweet sleep, super sweet, super healthy, alawa, super victorious. Why? Because you are always, kanunay ka, nagamando ka na mong atos kadaogan. Holy Spirit, acknowledge your presence this morning. We welcome you, Holy Spirit. You're the best teacher, comforter, guider, enabler in our lives. Thank you, Holy Spirit. Ngay ko na po mag-ministeryo sa mga tawhan from the north, south, west, as the Jew open their spiritual eyes. Imong abrihan ang ay mudihugan ilang iglungog. Huwag salamat, Father. Sa minsayang haumugtok mga kagikinahanglan si mga tawhan. Salamat sa anointing ay mag-impart sa mga alagad aron sa pagbungkag sa tanang mga yugo, mga problema, mga sakit, kagubot, kaguliyang, kamatay, divorce, division, unbelief, Satan, demons, evil spirit, witchcraft, the principalities, the powers, the rulers, desperate wickedness in high places, the prince of this ear, the god of this world, I will destroy your plan in the name of Jesus. In the mighty name of Jesus, mga bungkag, salamat Lord. I command the warriors, angels, to destroy all the works of our enemy, the devil. Mga dautan, magunay patay. Yes, Lord, salamat. Nga magpadayon nga malinaw na mong nasod sa Pilipinas. Salamat Lord nga mga taong corrupt, mga wagtang magunag patay. Salamat Lord nga even this coming election, thank you Holy Spirit that you will guide your people nga ilang piliun. Ug dili madala sa kwarta nga offer sa mga taong dutan. Ug salamat Father sa anointing nga madagpulong magawas kong baba dito sa live in Jesus name. Amen. Okay, padayon ta. So, nindot mo ganyan itong kinabuhig. So, walay makalabaw. Oh. Kita sa Word of God, spiritual life, more than conqueror. More than blessed. No, why? Because we know the truth. That the truth shall set you free. Free from poverty, free from sickness, free from... Ano sa man? Kaguliyan, kagubot. Manayin mo nila sa pulong sa Diyos. If you have a Bible, just open your Bible with me. There's Ephesians chapter 1, verse 4. Just as He chose us in Him before the foundation of the world, that we should be holy and without blame before Him in love. No, ingon, nga siya nagpili ka na to diha kaniya sa wala pa ang pagtugod sa kalibutan aron kita mahimong balaan ug walay ikasaway sa iyang atubangan diha sa gugma. Wow. Ninduta ba? No? Gipili na ta sa Diyos. Ha? No? Ingon nga siya nagpili ka na to diha kang Kristo. So, wala pa pagtukod sa kalibutan. Wala pa tukuran kalibutan. Gipili na tanya. Ang Diyos na sayod na tatanan. Kinsa itong mga tao nga muduol kanya. Kinsa itong mga tao nga nahigugma kanya. Nahibalo ng Diyos. Nahibalo na siya nga si Judas. May gamiton sa yawa. Aron pag baligya kanya. Kung imong tutukan ng soon. So, matod pa sa uban po nga pagtulunan, muna naging hindi sa verse 5. No, sa verse 5, Ephesians 1:5.
having predestined us to adoption as sons by Jesus Christ to Him according to the good pleasure of His will. Sa iyang gipili kita nga daan aron mahimong inaangkon nga mga anak. Pinaagi kang Kristo. Pinaagi kang Hesukristo nga to sa iyang kaugalingon sumala sa kahimutan sa iyang kabubuton. Abi ni Wigson. Ang uban nga ang ilang pagturuan predestined means gipredestined ang kang langit na yuga. So muna ang ilang ingon nga bahalag makasala kag gipredestined ang kang luwas yuga. Muna ay pagturuan sa uban. Yes. Nahibalo ang Diyos. Pero gusto sa Diyos nga iwali. No? Kaya nahibalo na siya. So, ang gipredestined sa Diyos nga kita mahimong balaan. Ha? Muna giingon sa pulong sa Diyos nga mahimot ang balaan that you should be holy and without blame before Him in love. So, may ilan na ito. Nga once nga you are predestined by God, nagkinabuhi yung ang balaan, nga may ngagagi predestined na kanya kabuhat kagdautan, agoy, sayop na. Ang tao nga gipili na daan sa Dios mahadlok magbuhat og sala. Munang realidad. Pero katong mga tao kay nagsalig na sila kay gipredestined na sila. No? Gipili na sila. Magpatuyang sila sa pagkasala. Kay mo may lang pagtuo nga once nga you are saved, saved forever. That is wrong. Clear ka yung Bible. He chose us in Him before the foundation of the world that we should be holy. Without blame before Him in love. Ug walay ikasaway sa iyang atubangan diha sa gugma. No, clear yung kay wala. Matod pa sa wala pa patukuran ang kalibutan aron kalibutan aron kita mahimong balaan. Lahit mag-unigit. Lahit. Kaya mahadlok man ka magbuhat o sala. Kaya naaman si Kristo si magkasing-kasing. Una, ingon ang pulong sa Diyos, it is God who works in you. Siya ang magapamuhat sa sulod na ito tungod kay we allow Christ reign or rule in our heart. Muna nga, muna ginoon si Apostol Pablo sa 2 Corinto 5:17, ang tanan nga na kang Kristo bago ng binuhat. Ang tanan ng labay na. Nga naman, tungod kay naan na si Kristo sulod siya. Siya na ang magapamuhat. He will change your life. That's why you can, we will walk in holy ways. Blameless. Tungod kay siya mga ang magapamuhat. Kaya kitang kita magpamuhat, palpag ta. Mabita gingon sa Diyos, only believe. Mututang ang Diyos may mamuhat. Kanya, kung di na ito i-opera itong lawas, ingon nga, buhi nga hanad, dili patay. Ang halad sa mga Israelite, patay. No? Ang gusto sa Diyos karon sa New Testament nga atong ihalad atong lawas buhi nga halad. No? Muna nga diri sa Bible sa wala patukura ang kalibutan. Gipili ta sa Diyos aron mahimong balaan that we should be holy and without blame before Him. No?
aron kita mahimong balaan o walay ikasaway sa iyang atubangan. No? Muna ang realidad. Dili kay nabagoy pinili sa Dios nga mura man gihapon. Wa man mausab ang kinabuhi. Muna yung si Jesus daghan nagtawag kan ako Ginoo Ginoo. Apan dili mo tuman sa kong gisulti. Ha? Di ba Lord, naghingilin ng mga yawa, nag-ayaw yung mga masakiton. Uy, pahawa ka mong mamumuhat o dautan. Matod pa sa ubang mga tao nga dili mo tog hiling. Muna sila nga mga manghayog sakit. Muna ilang katalungan. Wa sila kabalo nga sila manday na. Kaya ilang teaching, once nga you are saved, saved forever. Bahalang magbuhat o sala, bahalang mangawat, bahalang daghagkabit. Okay, nag-eskwila ko na igsoon. Hapit ko madala. Nga, ang yawa ay mamuhat ni mo. Muna nga, ang ako mga classmate nga nag-eskwila, ako ang kumutiwas ato. Ilan ang gipamiyaan ang ilang asawa. Nangita na sila bagong asawa. Luoy kay ilang asawa. No? Ngano man, tungod sa pagtulunan sa yawa. No, that is the work of the devil. Nga, ang plano sa Dios sa tong kinabuhi nga yatang ipili nga mahimot ang balaan ug walay kasaway. Mao na ang katuyuan. Mao na ingon ang pulong sa Dios, ingon si Pablo, be holy because I am holy. Ingon ang pulong sa Dios. No, be holy because I am holy. Wala magtudlo ang grasya nga magpakasala. You know what is grace? Kaluoy, gikaluyan ta sa Dios. No, muna ang grasya nagtudlo kanato sa pagbiya na sa pagbuhat og dautan. No? Ako di ka magtuon ani igsuon. Well, dami mo kinabuhi. Once gani nga well, dami, well, kalipay, well, joy, problema, masakiton. Abi, number one, kung masakiton, yung kawag ginaday mo kinabuhi, mura kag anak, sayawa! Nagingon ako nga, Christian ka, o niya masakiton, abnormal. So, kung saan ang abnormal, pastor, why utok ba? Huwag kasabot. Tuluan, di mo too. Oo na. Huwag lami mong kinabuhi. Masakiton ka? Agoy na ko. Halos magigitaw, kapaltong tamban. Huwag masakiton kasabot. Why? Why did not understand the word of God? Because they are educating their mind. They were educate their mind. They did not educate the real man. No. Wala kung imong tanawon, mas ni-prevail ang gisulti sa doktor kaysa pulong sa Dios. Yung ang pulong sa Dios, when you pray, believe. Pero yung doktor, dili na madalag. Tambal, dili na maaway, ampo, tiklo. Tiklo ka, may tuo magkastaw. Hindi mong tuong tao, mahimok ang tinunglo. Kaya ang pulong sa tao sama sa sagot, malaya, mahanaw. Aban ang pulong sa Dios nagaluntad sa walay katapusan. Manang realidad. Ang pulong dapat mo'y mo-prevail sa atong heart, not the word of man. Tanong sinitabo sa mga Israelites. Nanuo sila sa napulo ka mga Ismay. Di nang matay sila dito sa wilderness. Ang duhara ka tao, ang mituo si Joseph Caleb, tungod kay wala sila naglakat sa nakita. Dili sila mituos ilang nakita. Ang ilang nakita na himong tinapay. Ugmatod pa nila, ayaw mo kahadlok kay mga tao nga nagpuyo sa land of promise, mga tinapay lamang sila alang ka na to. Kay ang Dios dapig na to. See? Masag garong panahon ang kung makasabot ka. Mas dabis kita kay ang Dios nagahinlo na we are now holy in the sight of God because of the blood of Jesus dili atong buhat. This is the work of the Holy Spirit that work in us. Ya, kung ito kasabot, muna kami, super high, wagi problema, bisag usa kakuting. Yan ang problema man ka, tanaw ni mga bata, na ba'y problema ni mga bata? Ha? Imong anak, na problema ba na imong anak? Mangitang pagkwarta, pagkaon, wala, sige na kalipay, labi ng mga edad ng imong anak, mga 5 years old, 6 years old, 3 years old, magsige na nagkatakotawa, dula, pag gutom mo na, ma, gutom, kaon ko ma, o, see?
Ingon ang pulong sa Dios magpakabata ka mo. Nga ato ko na bata, di ka mabalaka. Sama sa mga bata nga di mabalaka. Unsay kanon, unsay inon, unsay isa sa nina. Kaya ang bulaton sa bata, only asking. O, mangayo. Right? Tungod kayo, wala na itong mabago itong mind. But if you renew your mind and you will put the mind of Christ, you are more than conqueror. Amen? Yes! Muna kayo sa Ephesians 2:10. Ephesians 2:10. For we are His workmanship created in Christ Jesus for good works. Oh, tanaw, gibuhat para sa mayang buhat. Which God prepared before that we should walk in them. Kay mga binuhat kita niya, nga gibuhat kita diha, kang Kristo Jesus alang sa mga buhat nga maayo. Nga kita gana sa Dios aron magagawi kita diha kanila. So, gibuhat to sa Dios, ang Dios dili mo sipiat nga mubuhat. Ah? Ang Dios mubuhat, perfect. Amen? Kawas ko ng tao may mubuhat, imperfect. Ang Diyos ko nagbuhat na ito, diyak ang Kristo, sa diha nga ang tanang tao nakasala, nawad-an sa himaya, sa Diyos, ang tanang nakasala, o, nawad-an na. So, dili na perfect ang tao. Apan sa dihang may anin si Kristo, na himo itang perfect in His sight. That's why ingon si Pablo sa Colossians 2:10, we are complete in Him. We are complete in Him. Nga naman, kay gibuhat ta diha kang Kristo. Kay mga binuhat kita niya, nga gibuhat kita diha kang Kristo, Jesus, alang sa mga buhat nga maayo. Maayong buhat! Muliwat kang Kristo. Nangawat pa rin si Kristo. Namakak pa rin si Kristo. Ah! Manaigso nga ng sabto na ito bagayon. So, eskwela demo. Kung sa taron, karong singali, third week sa March, February, March, magsugod na itong klase. Yan na sa nako eskwela mo eh. Di maningon automatic ni mo may kuha na yun. Pag mo graduate na ka, ay sure, doon na yung eskwela na ako, taga-Bohol. San asa na siya patambal, san asa na siya patambal. Nahurot-hurot na lang kwarta sa retired siyang bana sa antod nga isultian nga antod dito kang pastukas lang, eskwela dito. So, abin mo eskwela siya. Pagpagin siya, matapang wapang maayo pastor, kung ano, ayaw ka na, pasalamat na ka. Antod nga migraduit siya, dito po nawala. Dahil po ko isdyante nga yung dagway hiwi. No? Iwi kay tabunan yang daong ang yang pakita sa lang kamata. Nang ni-graduate na siya. Nagsimba na. Ingon ang yawa, oh, wag yapon mo ayo ko, hinayo ka sister, giayo na ka sa Ginoo, pasalamat lang ka. Antod nga nikalit lang ka-istret ang iyang mata. No? Oh, mayo na iyang pananaw. Mayo na iyang dagway, no? Nigwapa na siya. Daga na maibog niya. No? Abroad siya. Kaya ang Diyos mag-good. No, nahihiling instant, nahihiling nga graduate, gihinahina na kagayo, na no, wala na diha. No, magka na magkasabot kang kagayo na ka, pero ang nyawa, magugusto sa ewa pag itong ka. Kung di ka kabalo, luoy kay ka. Gusto sa Diyos nga makabalo yung ka. Muna yun diha. For we are His workmanship. Kay mga binuhat kita niya, created in Christ Jesus for good works, nawa nga ginabuhat kita diha ng Kristo Jesus alang sa mga buhat nga maayo, mayong buhat, no, which God has before ordained that we should walk in them. No, mana maglakat ka diha kanila, maligsoon duta sa tong kinabuhi. Oy, hayay gugay ta muna paingo Jesus, my peace I leave with you. Kung masya kung doon na kay Kalinaw, masakitun ka? Ay,
tao ganyan masakiton, walay pis, gipislit ni sayawa, ang imong naong, mahiwik man kay pislito man sayawa. No? Tila, natay kaaway, we have our enemy the devil, natay kaaway. Gusto niyang patyon ta niya. Pero, gitagaan tag kumpletong armadura, gitagaan tag tibuok armadura, ardang yawa atong mabarbikyo. Maadubo si Satanas. No? God give us free will. Kita naman sa Gidas o pagpili. No? Kitang tanan, gipili sa Diyos. Ingon ang Bible, He chose us before the foundation of the world. Pero naabo na to. Nga, magpabilin ta, diha kang Kristo. Kaya ang yawa, ang atong kaaway, Satan is trying to deceive us. That is the work of the devil. Mahibawan ni mo kung nalimbungan ka sa yawa. Number one nga, kung saan ni mo, pastor, nga nalimbungan ka sa yawa, number one, daghang kag-mintinan sa imong sakit. Usak ka nga nalimbungan sa yawa. Kung ikaw leader, masakiton ka, labaw ka na, nga nailad sa yawa. No? Para, number two, wala kay peace. Gipislit sa yawa ang imong dagway. Muna ang imong dagway na hiwi. Kay sickness is broken peace. Wa kay kalinaw. Labi na kung nagkalisod-lisod ka na samot. Abi ni magsuon. Usay tinuod ba na sa una? Ingon lang mag-usa una. No, usay mabala ka ta pero lahi pug ko. Ang kasagaran mabala ka atong asawa, unsay kanon, unsay ibisti. Kakula. Di ko magunahon na. Unay nakalindot ba? Unay gusto sa Diyos atong kinabuhi. Kaya iya kong gihatag kaniya, my peace I leave with you. My joy I give unto you. See, kanon natin malipayon. Doon natin kalinaw. Dito mabalakang ano man. Tungod kay ang punong sa Diyos ni prevail na sa itong kasing-kasing. Dili kay ang ni prevail mo ay mong nakita, ay mong nabati. Kaya ako kabado ko sa sikrito sa yawa. Di na ako mailan sa yawa. Satan, I will destroy it. Akong bugkagon ang buhat sa yawa. Kita ka ang power. Muna kayo sa 2 Timothy 1:7, For God has not given us the spirit of fear, but power, love, and self-control. Muna yung si Pablo, that your faith will not stand in the wisdom of men. Ang iyong pagtaw, dili pa hutang sa kalong sa tao, but in the power of God, diha sa gawin sa Diyos. Samang taon-taon, eh. No? So, abin niyong igsoon, to God be the glory. Sabta lang ginato. Super haya itong kinabuhi. Super tungod ni Kristo. Only Christ Jesus will satisfy us. No? Ako bitong gipamalandong. Nanakwilag ang kwarta. Di ko satisfy. Nanakwilag mga sakinan. Tulunan na kabuok. Puros mga bago. Napay motor. Di ko satisfy. Ang makasatisfy na ako, only Jesus. Ang iyong word. Ang word ni Jesus is precious than pure gold. Munang realidad. Ako yung observan, pagkaon, mapalit na ako kung si gusto na akong kaon. No? Insakto si King Solomon, vanity! Gisulayan niya daghang asawa, mga siksi, sumo. Gisumahan niya po si King Solomon. Gisulayan niya, lami nga mga sudan, sumo. Gisulayan niya daghang kwarta bulawan, sumo. Because the things of this world cannot satisfy us. Only Jesus can satisfy you because He can provide you all things that you need that you will enjoy it. O na egzoon? Mura yun pinakadabes. Wa naging lain. Kung mutuo lang kasi ang pulong, super hayahay ang imong kinamuhi. Kung maminaw lang unta ang tao, tanaw, imagine. Pila ka libong mga pastor giilad sa yawa, nailad sa legacy, nailad sa kapakapa,
Aguin ako mga pastor, ambot ninyo do, wa mo giya sa Dios, giya sa Yawa. Taya, taya mo, niya na po'y lain na po'y karun. Ha? Sus, nindot kayong mupukos ta. Ha? Ingon si Pablo, looking to Jesus, the author and the finisher of your faith. Sa imo hingpit, sa imo pagtunga din ay hingpit. When you look to Jesus, Jesus will yang hingpiton. He will perfect your faith. Dito na ito ipunting. Dito may ipunting sa inyong utang, problema, bayronon, wagin na da. Kapasok ka saram, nangutang ka. Okay, mautangon man ko sa bangko. Eh, nahimanong man ang bangko nga makabayan ko. Kaduha po, di man po kumabala ka. Kaya naman ko'y amahan. Nga mo'y tag-iya sa tarang butang. Magkapangayo, magkumbisag unsa sa amahan, pinaagi kang Kristo Jesus. Wala, ito wala ta. Sabi ni mo, walay taong, ang bangko dili na magpautang sa mga taong way kwarta. No? Naan na ito pagpili. Gusto kang hayahay, imo nang magpili. Gusto kang kalapait, imo nang magpili. Gusto kang masakiton, imo nang magpili. Gusto kang superhayahay, imo nang pagpili. Managingon sa Deuteronomy. Deuteronomy chapter 30. No? Matod pa sa Deuteronomy 30:19, I call heaven and earth to witness against you this day that I have set before you life and death, the blessing and the curse. Therefore, choose life that you may live, you and your seed. Gisampit ko ang langit matod pa sa Dios. Gisampit ko ang langit og yuta sa pagsaksi batok kanimo nining adlaw. Nga gibutang ko sa imong atubangan ang kinabuhi o ang kamatayon, ang panalangin o ang tunglo, busa piliya ang kinabuhi aron mabuhi ikaw. Ikaw o ang imong kaliwatan. Kanawara. Ipapili ta sa Dios igsuon nganong pobre ka. Kay di ka gatuos pulong sa Dios. Nganong masakiton ka? Di gyapon ka mo tuos sa pulong sa Dios dito kanito sa science. Nganong nagkalapay imong kinabuhi? Because you did not give place the word of God in your heart. Wala nimo tagaigluna ang pulong sa Dios. Sa imong kasing-kasing. Muna'y resulta. That is the result sa atong kinabuhi. Kita ka nagmabili. Kinabuhi. Makabaton kang kinabuhi kung wala'y katapusan sa diyang dawato ni mo si Kristo ngayon mong ginoong manuluwas. Wala na'y laing manuluwas. Wala na'y laing na makahatag na itong kinabuhi kung wala'y katapusan. Only Jesus Christ, the Son of the Living God. Nga na ito magpili. Alihok ko na sa Deuteronomy 30:19. Unang hayahay. Ingon ang Diyos pili ang kinabuhi. Choose life that you may believe you and your seed. So nga na ito magpili. So nga nung pobre ka, di mga matuo. Ha? Pagkayahay sa itong kinabuhi. Talawa, I call heaven. Gisambit ko ang langit o ang yuta sa pagsasibatong kaninyo. Nining adlawa, nga gibutang ko sa inyong atubangan, kinabuhi o kamatayon. Anong patay ka dito, kaya hindi magamutuman sa pulong sa Diyos. Tanaw ang propeta nga batanon. Anong namatay ang propeta? Nga gibaad to sa bitel, giingnan siya sa Diyos, ayaw kaon itong napita, ayaw inom itong napita, ayaw balik agi sa mga giyan. Wala siya mo madala sa hari na
yang giampuan nga ang kamot sa hari nga naghalad na laya. Apan sa ni ampo na restore, gihanggat siya sa hari nga mukaon. Kuyog siyang gingharian. Matod pa na bisan pag-ihatag ni mga katunga siya mong gingharian, di ko kumuad. Mukuyog ni mo kay giingnan ko sa Dios nga di ko mukaon ni dapitan ni mo balik sa ugyagyan. Pero ang propita na nga tiguhang nituon siya na makak ang propita sa tiguhang nga mingon siya giingnan ko sa mulunda sa Dios nga kuyog ka na ko kay pakanong taga sa balay. Nituon siya. Ang Dios dili mamakak. Unsa gisulti siya ang pulong, iyang ginabuhaton. Dili mausap ang pulong sa Dios. Whether you like or not, heaven and earth will pass away, but the word of God never pass away. Dili mahanaw ang pulong sa Diyos. Masot kaya talaga mo ito. O sa kisulto sa pulong sa Diyos, mawala gina. Dili ka balaw mamakak ang Diyos, dili ang Diyos mausap. O sa yung kisulto, it will come to pass. Mahitabog gina. So na lang ito pagpili. Nga nang pobre ka, imo na pagpili. Nga nang masakit ang ka, imo na pagpili. You cannot blame God. That this is ours. God given us free will. O sa imong pili yun. Nga nang pobre ka. Nga nang sige ka bang hulam? Nga nang mautangon ka? Ginakalisod-lisod ka? Why? Dugan na ka na Christian? Pusoy lang tapon ka? Tungod ka, imo nang pagpili. Imo nang pagpili, do. You cannot blame God. Nga nang namatay ka? Nga nang nang namatay sa COVID? Tungod ka dito ka mo, antos doktor. Kung niduol pa ka ni Jesus, di ka mamatay. Si Jesus, biyan niya, aral kita, makabato na kinabuhin manda kayon. Ang mutuo ka na ko, bisan siya mamatay, apan mabuhi. Ha? Ang mutuo ka na ko, di na yun mamatay. Ah. Hallelujah. Tuo, ma'am, ako, di ko ka antong doktor. Ang doktor, okay na kang sakit, siya na paibot kang ngipon, okay, kaya makatabaw man na, kaya magahiman, sila kaya na mahiman pag-ibot. No? Ito yung problema na, kanang sakit yun. Nga labi nagyasyasa ni mong tiyan, agoy, naku. Kunigug ko. Nga, ako na imong otok, imong ulo, kay operahan, agoy, naku, di magdugay patay, kay numdong ko ha, clear yung gayo. O sa ka, mga edad niya, 23 years old. Nga, gamay na kong bukor, siyang liom. Nga, pang pa-opera man, ingon man, doktor, nga, isulod siya sa pugon. Nga, ako sa inyo, nga, dito, may pagumanggo na ni Idi, nag-ampo mi dito, hilak bagay ang bata pag pre na ko, ang batanon nga dalaga. Kuday, ayaw na ka sa Ginoo, ayaw na, ka ng pakimo. Kaya nakapirma naman ako, mga magpapa, pastor, na, narani mo, ah, pag humagkimo, patay! Patay. Tinawala. Pero okay lang, langit mo to siya kay amo ako mang gipadawat sa Ginoo. Man na igsoon, imo man pagpili ano dito mga mutuos tao. Muna yung mga tao garong giulipon sa yawa. Gabantay sa kaon. Di na mo kaon, nagkandili, bawal. Kinsa nagsultian na ang yawa. Muna, di ako mga religion karon mga pagtulunan, gabantay sa kaon, kana iyan na sa yawa, nga pagtulunan. Imo man pagpili. Unsa may gyud Jesus? Ang magahugaw sa tao katong mugawa sa baba, dili to musulod sa tiyan. Ay mo pa bugo-bugo. Ngano na daot mo? Tingo ka dito mo. What the Bible says, what Paul said, and whatever you do it for the glory of God. Bisag unsa imong buhaton? Buhata kini para sa kamayan sa Dios. Muna. So baka nindutas ang kinabuhi. Ako nakakabalo mi. Sa mi word of God, ispita akong itulo. Eh, yung gano'n si Jesus, ako nagtugyo ko ang tanang mga members sa Word of God, super hayahe. Kaya yung gano'n si Jesus, igo na ang tinunan may sama siya magtutulo. Kung sa gikaon sa magtutulo, mo po'y gihungit sa mga karnero. Yung mama na, kung sa itudlo, yung ba nagtudlo, huwag kinabuhi. May kayo matudlo, pero huwag kinabuhi. Nga nung may matudlo, nga nung masakiton man eh. Nga nung may matudlo, nga nung may problematic man na. Ha? Leader ka. You are a leader. Sumuliwat niyo ang imong tumutot, tinunan. Manong pobre, manong namatay, imo wala pagpili. Wala mo ani si Kristo anong pagpatay? Wala!
Dili ni mo makita nga si Kristo mingon nga miyani ako ng pagpatay. Wala. Miyani ang yawa arong pagpatay, paglaglang, pagpangawad. Apan ako miyani arong ikaw mga kabataon ng kinabuhing madagayon. John 10:10. O sa pre-regis amahan, nag-ampu ko nga dili mo sila kuhaon. Kung dili bantayan mo sa ngalang nga imong gihatag ka na ako. So the prayer of Jesus, lahi. Wa siya mag-ampu ng iya mga tinuan kuhaon kung dili bantayan. No? Yan, hindi mo nagabasa. No, may tagitagaan, tag-kompletong tibuok armadura, arma kasukul ta sa yawa, arni ta mapatay sa yawa. Satan cannot kill you if you put the whole armor of God. Anak ka daot ni mo, kaman isulog, gisulog naman ni mo ang agad. Nag-bit-bit ka espada. Mauna. Igong ka sa ulo. Patay. No? Na na to pagpili. The choice is yours. O na. Gusto ka gayahay? You love the Lord. Higugma ang Diyos. Sa verse 20. Muragya po nga chapter. Verse 20. J. Ingon diha. That you may love the Lord your God. That you may obey His voice. Umuubi ka siyang tingog, siyang pulong. Sa may ang tingog, ganang Biblia. And that you may cling to Him, for He is your life. No, siya ang imong kinabuhi. And the land of your days, and that you may dwell in the land which the Lord swore to your father, to Abraham, Isaac, and Jacob to give them. Tanawara sa pagigugma kang Hiwa nga imong Dios sa pagsugot sa iyang tingog sa may gisulti ni Jesus ayaw gabalaka. See? Ayaw balaka ka di magkakatuogod. No? Muna ang mga tao may pagtuo sa Dios mabalaka. Balaka man ka. Yung mga ektextri, maayong buntag, pastor, paampo ko, wala na. Bikil ang akong hawak. Salamat sa pagbasa. Amen, Cecilia Eterina. Okay. Karon mag-ampo ta. No, hapit itong time. Dura ko ta. Ninduta, no? Palihog ko na sa 20. Diyot, murag yung pong chapter. No? Nindut kaya itong kinabuhi. No. Ako sa inyong basa mga igsuon nga eh. Rins Padigas, may buntag kayo mo dyan, sister. Imelda Julitan, Rosalie Obsuma, yes, amen, pastor. Elmer, no, yung asawa ni Elmer, kayo sa Elmer, ito na sa langit. Good morning, pastor, and to all members of the Word of God's Spirit and Life. Roberto Hagos, good morning. Og kang Jibelen de Lopez, Ima Katian, Okang Rosel Tagalog, Rosel, Los Julie, Mayang Buntag Satanan, viewers, listener, super hayhay nga kabuntagon amin. Yunida Sabati Hagos, blessed morning to all viewers. Ricky Lagman, good morning, Pastor. Imelda Hakutin, wana. Ruli Javier, good evening, Pastor. Okay, Juby Sidigu, good morning, Pastor, and your family. Rosel Tagalogin, Maim Buntag, o kang Arnel Mindis, Tudlayan. Super amin gayud, Pastor. O kang Ima Kahilis, Maim Buntag, sa ako mga igsoon, Miki Angelica Tudlayan, Maim Buntag, sa ako mga igsoon, no? Sa ako mga igsoon, Aurora Gargar, amin, Pastor, no? Jennifer Mindis Tudlayan, o kang Evangeline Abelo, good morning, Pastor, paampo ko sa akong mamang gasakit yatian dili man ni cancer. Okay. Los Julie.
No? So, salamat kayo sa itong mga igsoon, no? Mag-aambot, ha? Chucky, sa hood, Victorious Morning Pastor Alfred Birander Caslan, together with your super victorious family, all the glory and honor belong to God. Hallelujah. Amen. Okay, mag-aambot na igsoon, no? Let us pray. Ay, wala pa na, napay time karon pa. Nyara, padayon tigsoon kayo, nindot kayo ni Minsay karoon, eh. No, iyahay mag itong kinabay kong sabot dito. Ganyan mo kasabot na. So, diri at makita. No? Sa paghigugma kang hiwa, nga imong Diyos, sa pagsugot sa iyang tingog. Oh, di mo tamang tingog, mingon ang pulong sa kabalang ka mo, wala ka lang yabong kawag yung kaway buot. No? Mingon ang pulong sa Diyos, kung doon ay masakiton sa iglesia, samang puning mga tao, wag yapoy buot mo, alto mga doktor. So, di ka sa ginoodo, ulit ka sa pangulo. Bambo, pastor, kung kumayo, pastor, nahuwa na. Huwag ka sabot. No? Nabi tayo, kung yambuan, gayo na ka sa ginoo, sister. Siya na ba man, pastor? Gayo lang ka sa ginoo, di mo, kadaon, di mo to. Pagkaog mo, uy, pastor, nawala mo, di ay. Ay, mo, lagi yung mga tao kasabot. Iskwila mo, ayun kasabot mo. No, muna, sa'yo na kayo ampuan. Okay. So, na ito magpili. Anong pobre ka? Di man ka matuo. Sabi mo, ang tao nga matuo sa pulong sa Diyos, millionaire, billionaire ka? Tanaw lang, ha? Iwan siyang pulong, iyang abrihan ang bintana sa langit. O iyang ibubo ang panlangin nga wala kanay kabutangan. Tinuod yun na, I believe with all my heart. Ngunang kami daghang gikwarta. Abrihan God! Wala kanay kabutangan sa mga panalangin! Dili mo makakang Diyos. Galing kayo, usahan ng Kristohan, up and on. Kabalo mag up and on. Mahatag ko sa dili. Ngunang ilang kinabuhi, usahay, tapos taas, usahay, taas, ubus. Huwag ilami yung kinabuhi. Pero maminti ni mo na, makaingon yung nga super hayahay. Oh, maningkamot mag-yug ka. O niya, maningala lang ka. Kung dili ka matino, ato mo lang pagpili, anong pobre ka? Ha? Mahimong anak ka, mong kalit lang ang to-arok. Hinumdum ko sa mga amigo na kong Kristohan nun. Mag-istorya sila. Ako naglingkod ko kay GP mo, nagsakay ko silang GP. Ay, kaso na si Pastor Kaslam kay Okera na. Siyempre, kay di man ako membro sila, membro man sila yung simbahan, nagkulog lang kay amigo niya, silingan. Siyempre, magpahilo ta pre, kay naisiksi dito pre. Mga guwapa na ba pre, mga mubo kay nag-short-short lang. Itong ilang gusto nga pahilot nitong nasunog ganyan diya sa labit sa cabin. Kabalo na mo. Ito pre. Sa pastor, may problema sa pastor. Okay, di mo kita entertino niya. Siyempre, kay sugod pagod. Pag kay Clara Kuminis, kay sugod pagod. No? Kaya niring. Pero, kung saan itawag silang kinabuhi, grabe ka kalapahit. Muna ganun nga, i-bless na kita sa ginagam. Ayun nga ito pag dumala. Numulhot ay hangtod na mabalik si Kristo. No. Muna, na na ito pagpili. Ayun na ito pag dumala sa mga panalangin nga gihatag sa Diyos na ito. Ato nang gamitin for the glory of God. Na na ito pagpili. No. Gusto ko ay sakit. Maminaw ko sa pulong sa kinao. Diyan, magiging na ang pulong sino mag-amot to huwi. Di mag-amot to huwi. Mag-amot sa doktor ni. Kasagaran patay. Kasagaran dahil kami tinan. So, agay lamin yung kinawid dahil kami tinan. Eh, managingon na ako, ako kasulti ko ninyo kung masakiton ka, Christian ka, abnormal ka, ayaw kasuko ka, tinood na. Kaya kung normal pa yung huno na, humana ka giyayo. Gawas kung unbeliever ka, normal nga masakiton ka. Kung unbeliever ka, normal nga masakiton ka. Muna ang mga Kristohan, dili makabit ang mga tao. Tungod ka ilang kinabuhi na ba pa kang hit-ngit. That's why Jesus said, kuha asal ang truso sa imong mata. May kita muwaling ang Ginoo mananambal ng ikaw. Masakit nun. Sige, palit tambal. Mayingong kang ang Diyos. Mayang magbalantay. Magpalit kag armal light. Mayingong kang ang Diyos supplier. Nga nung magpadungog-dungog man ka sa imong mga igsoong mga membro sa itong mga igsoon. Wala na tayo atong abang sa building. Mag-pledge ta. Okay, naku.
Mauga na nahimo sa mga tao. Tuguti ang tao muhatan, sumala siyang kabubuton. Total kay ang Diyos na mahigugma man sa mga tao manghihatagon nga malipayon. Cheerful giver. So, muna, diri sa church, wag yung kuy problema bisag usa ka kuting. Ang mga membro diri sa Word of God, super giver, super tither. Hindi watch pastor. Kung ang pastor kawatan ang mga membro, tulisan. Amen? So, diya sa 16, no? Sa 15, Deuteronomy 30, verse 15, see, I have set before you today life and good, death and evil. Tanawara. Clear kayo? Tanawa. Gibutang ko karon sa atubangan mo ang kinabuhi o ang kaayuhan, ang kamatayon o ang kadautan. Galing kaya itong time, iabot naman. Uy, nabay nito mag-ampo, mag-ampo nito, igsoon no, ilihan sa inyong mga kamot. No, ilihan sa inyong kamot sa dapit nga doon ay gibati. Kung ang imong anak doon ay gibati, sakit, ilihan sa imong kamot. Kung ang imong mama doon ay gibati, sa lawas, ilihan sa imong kamot. Ang imong pagtuo, kung pagtuo mag-adjoin, dako kahit kaibuhan. Tanan nga namin now. No, ato makita itong nagwali doon eh, ganyang gabi eh. Oh, nangaayo sila. No? Pati pa yung anak naayo. Nga matod pa niya, lima katuig, way dugo-dugo. Pero sa niyang giampuan niya, gi-apply niya nga kung gitudlo kanila nga mga estudyante. Pagkaugma ng gawas ang apul-apul nga mga dugo. See? Muna igsoon. Muna yung magkasatisfy ang ginoo na to. Only Jesus can satisfy us. Kaya kung makapangayo, kita bisag unsa. Samahan, pinagi kang Kristo. Okay, mag-ampo, itapiyon yung kamot. Father God, salamat kayo sa imong mga pulong. Ang imong pulong, Father, labaw kabililon kaysa piyon nga bulawan. Salamat, Lord, nga imong giremind, nga imong gibutang nimo sa imong atubangan unsa imong piliyon. Siyempre, life, good ang piliyon. Ikaw, good Lord Jesus, ang imong piliyon. Kay ikaw man ang naghatag kinabuhi. Nakita ni mo, Lord, nga doon ay mga anak ni mo, Lord, nga doon ay mga problema, mga sakit. Salamat, Father. Satan! Demons, evil spirits, witchcraft, mga diwindi, barang-barang, gisultian ko kamo nga mupahawa ng lawasa. Bisan pang mga sakit sa tiyan. O cancer, mga laya, ang cancer in the name of Jesus. Satan, you're the source of cancer, you're the source of sickness. Tanang klaseng sakit, silang lawas, akong gisultian, nga mapahawa right now. In the mighty name of Jesus, go back to the abyss. Ayaw na pagbalik, kay wala kay katungon yung lawasa. Gibayran ka na sa dugo ni Jesus, o kanang lawasa na balaan, o pinaagi sa labod ni Jesus, ang tanan na kong mga igsoon, nakabaton sa complete healing. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus, thank you, Father, sa complete healing. Pinaagi si mong mga labon. Salamat si mong dugo nagatamon kanila, si mong warrior injured nga kular kanila, nga bisan asa sila karoon mo padalong. Safety lang kinabuhi. Healthy lang kinabuhi. Tungod kay the best kang magbalantay, way makulang namo. Bisan ka may Lord, akong itubuy, Lord, ang akong mga igsoon, sa lang-laing mga lugar, lang-laing manaso, lang-laing... Thank you, Lord, silang kinabuhi. Nga imong gigamit that you will use them hangtong ikaw mubalik, Lord. Salamat nga ilang maharvest ang ilang gitanom. Mubalik sila mo 100-fold, 100-fold. Musamot sila ka millionaire, ka billionaire, ka trillionaire. Huwag salamat para God. Nasa dilip pa mubalik si Lord Jesus. Salamat sa billion souls. Nga imong ipadala sa Word of God, Spirit and Life, Pastor Alfred Kaslam. And we will teach them, we will equip them, we will make them your disciples. Salamat ng kamuntagon, Father. Nga magdawat na sab kami, imong mga anak, sa bulawan o kwarta, kay ikaw may tagiya sa bulawan o kwarta. O kami nga, imong mga anak, manununod. All the glory and honor belong to you, Father. In Jesus' name we pray. Amen, and God bless you.